Anak dia mong duhang. Ulay na ko, ulay na ko. Babay, babay. Ulay na ko, ulay na ko. Hai. Piano main dia ini. Halo. Imo jugong na, kung ano, imo kong na-recognize ba nga na. Huwag ka na ko nagsawa-saba ka na. Pamilya yung isa. Mau jadi siapa? Ay guys, ako isa ka follower. Isa kung saon ako. Isa kung saon ako tago-tago. Nailhan nyo ko niya. Tarong ba? Kasing namala na diha ah. Malapit good. Ako nang ginidri kay basig nanay lain ba? Di ba ka basig otak ka balog. Ang sa magyud basig amigo mo kayo mo basig nanay lain diri. Sultiin ako tarong ba? Basig na ba nya wala lang ko yung sultiin, yung lang ko gilum-hilungan. Wala akong hapa-hapaan diri. Lain-lain lang ka. I-surveillance ganyan ako. Eh, laing aktor diri niya, mga nana ko diha. Di ka ako bunalan. Wala. Akong gihapa-hapaan diri guys kay ato di surveillance ato asawa bisig ni kabuangan lain. Hindi po si ma'am, sure ka ma'am, bisig lain ma'am ba? Sakpan lagi, sakpan. O dito di ay. Nagid guys, nagid. Sakpan din ako sila. Customer siya mong kunot. Kita kay ko na ko video. Tarong, narbaho ka. Sure lang. Confirm na yun guys. Sakpan din ako kung kuhan tama dito si kuhan dito. Salamat kay madam. Ikaw ginagtudlos ko madam nga. Sakpan din ako. Kitaan din ako dire gini ha. Nadyo laki diya. Nadyo laki lagi. Iyon kag wala naman lagi. Mabik na ako si madam. May siya wala laki. Naaman lagi laki. Yung kata mo laki. Naaman lagi. Naaman lagi laki lagi. Wala, oy, customer na mo. Ulay na ko. Anak dia mong duhang. Ulay na ko, ulay na ko. Babay, babay. Ulay na ko, ulay na ko.